imong trabaho nga sudlan haan eh. Aw, akong pangagpas yun, boss. Welding yun yapon, boss. Kay diha dyan kumayo. Ay ayaw ng welding kay makatruma na. Basin og makapunit po kag martilyo. O kanina lang, kita ka ng mga sagbot. Praktisi nagsibsib, palantawa ko. Baya, kaning mga sagbot, sibsiban? Oh, kanang sagbot, sibsiba. Aron makabalo ko og bansay bagid ka. Ah, matay dili na gid punoon ko, boss. Naingon man tagbaka na. Ah, no sibsib, no work. Aw, pwede man po ko magpabaka-baka. Suman, sugal din ako karon, boss. Sige, sug din na. Oh, sige. Yan ay mangitag kwarta. Wala na mangitag kwarta. Sip-sip pa. Katawa man ka dyan. Kataon ng gabugay na, boss. Di ka mong nagkatawa dyan. Dili, boss. Kataon ng gabugay na, boss. Oh. Sip-sip hadto. Ha? Sip-sip hadto. At bali, dili ko, boss. Saman, sip-sip o no work? Dili lagi ko, boss. Ay di no work. Ah, balik mo na, boss. Sige lang man, ga. O nga naman day na. Pumanda yun. Paghigahi, pagiga. Sip-sip mong dua. Sip-sip. Ikaw, sip-sip mo. Kus kang gibutan ng sakbo itong sip-sip. Dok, Elmer. Boss? Otro po mong sige katawa diha. Ala, sip-sip mo ana. Oh, wala po naman tingnan na ay, boss. Unsa man? Sip-sip o no work? Ay, siyempre, no sib-sib, boss. Ah, manu sip-sip karon. Sip-sip mo ana. Nala, sige lang man, boss. Kana, sip-sip mo. Sige lamang mo katawa. Ay, sip-sip mo mga dog. Dukyo, tarugan, Dukyo. Asa mo? Pamalok sip-sip na mo ato. Naunsa po niya akong mga sulugoon ng sip-sip mo ato. Baling katawa ni mo, boss. Unsa man, mo ba di mo mobalik hatog sip-sip sa mamaw? No work mo, ganahan mong no work. No work. Ikaw na tigbadlong ganyan na magbukatawan niya. Ikaw po na yung kusong mukatawahan eh. Ay, siyempre, amo man ko ninyo. Walay amuhay na eh. Sip-sip mo to. Nausa! Sip-sip mo na! Nausa ba mo na? Nawagan! Sip-sip na. Kanang simot. Sip-sip. Usa man, sip-sip ka ron. Tuktok ko martilyo mong ulo. Sip-sip na. Sip-sip. Oh. Pin